Candido nagpuyo sa Sitio Ilaya, kawayan dalaget lalawigan sa Subo. Nabaniog siya sa maong balangay nga tambalanan ug may gahom sa pagkighinabi sa mga dili ing ato. Tungod kini sa gihabak niyang kwentas nga bronze nga may hugis sa usa ka agilang nagdupa sulod sa usa ka lingin nga nagliyong sa agila. Ang kwentas hinatag sa usa ka tiguang nga lalaki nga taga bukid nga iyang gipasaylo sa iyang balon usa ka udto ni ana. Dihang nangguna siya sa iyang baul didto sa bungtod sa daw. Taas ug buhok nga ubanon ang tiguang. Taas ug puti pud ang iyang bungot. Abuhon ang iyang pamiste, nagkawo siya buli nga nagkagidlay. Human nilag pangaon, nagpasalamat ang tiguang ug gihatag kang Inko Candido ang kwintas. Magsilbi ra kana kanimo labi na buot kang makigsulti sa dili makita nga mga linalang. Maoy sulti sa tiguang human ni padayon kini pagtunga sa bukid. Gikan niadto wala nagyud kakita ni Inko Candido pag-usab ang tiguang. Usa ka higayon may nahitabo nga dautan sa balangay. Nangamatay ang mga kahayupan, giatay ang mga manok, baboy, baka, kabaw, kanding ug uban pang mga hayop nga binuhi sa mga mulupyo. Na nagmulo og nagpanakla sa ilang mga dila ang mga silingan ni Ingkong Candido sa gidangatan sa ilang mga kahayupan. Apan nahibulong sila kay bisan usa walay namatay sa tulo ka buok baboy ni Ingkong Candido. Sa iyang mga manok, duha ka bag-ong tali daygi dungoy. Ngano Ingko? Nga wa may namatay sa imong mga baboy. Ug duha ka bag-ong tali nga gidungoy sa imong mga manok. Pangutana sa usa ka silingan. Gilalis ko si Kapitan Balgos. Tubag ni Ingko Candido. Kinsa day siya Ingko? Sukna sa silingan. Siya ang kapitan sa dakong barko ni Maria Cacao. Kagabi nilarga sila padulong sa Amerika kay dunay gipahatod nga mga kakao, asero ug bulawan. Giaway ko siya kay gusto niya dadon ang tulo ka baboy ug ang mga manok. Kay sugo ni Maria Cacao aron daghan ang ilahang mabalon sa biyahe kay layo ra batong Amerika. Saysay ni Ingko Candido. Maayo kay nagpakita siya nimo engkanto man siya. Tungod ka na sa gahom ning akong kwintas, apan wala ko kaklaro sa iyang naong kay nagdagtungda man siya sa akong atubangan. Murag anino. Hinuon, klaro iyang tingog nga murag gikan sa ilawom sa yuta. Giunsa man nimo pagkumbensir si Kapitan Balgos aron dili na mo dadon mga hayupan? Akong gihadlok giingnan nako nga kung dili siya musugot sa akong mga hangyo, sultian ko ang katawhan nga sila ang nanguha sa mga binuhing hayupan sa mga tao aron mabalon sa biyahe ni Maria Cacao. Nisumbalik si Kapitan Balgos nga dili muto ang mga tao kanako kay makita man sa mga tao na nagligdas nga walay kinabuhi ang ilahang mga hayupan. Ako siya ang gitubag nga mutuo ang mga tao nako tungod ning akong kwentas. Ug ipakita ko kini kaniya. Nasibog siya sa pagkidlap sa bronze na hitdangan sa silaw sa himatyong bulan. Unya, ako siyang giingnan nga ako nasayod sa ilang paagi. Ang mga hayupan ilisan nilang balani sa saging na nga sa pananaw. Sa mga tao mao ilahang hayupan nga nangamatay pinaagi sa usa ka lamat. Miingham si Ingko Candido. Unya Ingko? Unsay iyang hukom? Nisugot siya sa akong hangyo. Basta dili lang kumusulti sa mga tao sa akong nahibaw-an bahin sa kanilang mga engkanto. Wala nila dad-a ang tulo ko ka baboy. Apan gipangay ni Kapitan Balgos ang duha ka kabag-ong taling nga labuyo kay humot ko nung isugba sahi sa langgam. Sa paglabay sa mga katuigan, nahibaw-an ra gihapon sa mga mulupyo sa Ilaya, gikan mismo ni Ingko Candido nga sa panahon nga moabot ang mga piste ug mga matay ang ilang mga kahayupan, gisugo na usab ni Maria Cacao
si Kapitan Balgos aron pagpangalap og mga hayop nga mabalo nila sa ilang biyahe paingon sa Amerika o Europa aron pagtumod og kakao, asero ug bulawan.